Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas News Update. Kulturang Pinoy, tradisyon, musika, sining, literatura at iba pa. Anything and everything fun and Filipino. Ito ang Pinoy Kultura. Flight PR 1043, now boarding. Hey, that's us! Vacation, here we go! Always love flying the first and oldest commercial airline in Asia, our very own flag carrier, Philippine Airlines. Dreaming of love while cruising at high altitudes. Did you know this track was specifically made for Philippine Airlines back in the 70s? Composed by Jose Marichan and arranged by Ryan Cayabyab. Closer to heaven with 30,000 feet. Brings back good old memories, at the same time, creating new ones with the new generation. Oo, ang ganda pa naman ng kanta. Leave all your worries as we soar over the clouds. I don't know about you, but I always feel a sense of pride every time I see our flag carrier on airports or up flying high in the sky. They'll be shooting stars through time and space. Yan ang Pinoy Kultura because our culture is cool. Time to celebrate kulturang Pinoy, tradisyon, musika, sining, literatura at iba pa. Anything and everything fun and Filipino. Ito ang Pinoy Kultura. Alam mo ba kung ano ang mambabatok? Think about the tap, tap, tap of the bamboo stick on a thorn to draw a symbol on someone's arm. This is the traditional Kalinga art of tattooing, performed and kept alive by traditional tattoo artist Wangod Ogay, also known as Maria Ogay from Buscalan, Tinglayan, Kalinga. Wikipedia says Wangod is the Philippines' oldest mambabatok at 105 years old now. Sarah Barnes honors Wangod in My Modern Metro, telling Wangod's story as an apprentice at 15. Breaking the norm, learning the mambabatok tradition that used to be taught only to men. The art began with the indigenous Butbut warriors, headhunters, who got tattoos with special meaning, usually after a kill. But for women, the art portrayed standards of beauty. Wangod recalls her friends covering her arms and legs with tattoos she still wears proudly. She mixes her ink from pine soot and water and has hand-tapped tattoos on bodies of people from all over the world. Wangod inks a design that carries symbolic meanings specific to the mambabatok culture. Thousands come to make the long journey to get inked by Wangod. Discovery Channel featured her and her art in 2007 on Tattoo Hunter, bringing Kalinga art to a global audience. The National Commission for Culture and the Arts honored her with the prestigious Dangal ng Haraya Award in 2018. She was also nominated for the National Living Treasures Award. Yan ang Pinoy Kultura because our culture is cool. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Pakinggan, panoorin, agaran in real time, o balikan sa pag-scroll up and down. Mga balitang dapat malaman, impormasyong tunay at napakikinabangan. Saan ka man, sa buong kapuluan. Babangon sa bagong sigla. Kababayan. Kasama ang social media. Powered broadcaster ng bagong mamamayan. Tapat sa pag-uulat. Ito po ang Presidential Broadcast Service sa Metro Cebu. Radyo Pilipinas, 576 AM. Mahigala diri sa DYMR, Radyo Pilipinas Cebu, alas 9:05 na sa kabuntagon. Mayong buntag ka natong tanan. And welcome diri sa tuang tulumanon ang programang Government Online Mahigala. Lain na sab kitang adlaw mahigala nga Huwebes. Pizza 21 na sa bulan sa Disyembre tuig 2023. Baniko kanyo sa tuang programa, kutob kita alas 9:55 sa buntag. Diri lamang sa inyo istasyon ang DYMR Radyo Pilipinas Cebu. 576 kHz sa dial sa inyong mga radyo sa AM band. Atong pagtimbaya sa tanan nga maabot nitong CBS sa Kabisayan ug Mindanao. Lakip na mga naka-tune in mga higala, pinagi sa ato ang Facebook page o yun man sa itong YouTube channel ang Radyo Pilipinas Cebu. Kamusta man ang inyong kabuntagon mga higala? Among panghinaot,
nga namo kanunay sa kapiskay sa inyong panglawas o ganapod mo sa maayong kahimtang ning adlaw mga higala. And speaking of kuan mga higala no kaning mga kalihukan karon nga nagsingabot usab no ang kapaskuhan mga higala no. Ubay na ang mga LGUs no nga nagpahigayon usab sa ilahang or showcase sa ilang tagsa-tagsa ka mga kuan mahigala no kaning dayan-dayan sa Pasko and gawas pod niini ilang mga daygon contest, mga dance contest ug ingon man mahigala ang ilahang interbarangay nga kining mga display sa ilahang bilen ug uban pa mahigala no. So karong tuiga nakita nato sa ato mga news feed no sa Facebook or sa social media, any social media platform ang kuan mahigala mga hulagway sa kasadya mahigala o kaanindot no sa nakalain-laing tema sa mga Christmas villages ug ingon man ang mga Christmas decors sa ato mga lokal nga gamhanan mga higala. So mo na mga higala nga angayan gyud mga higala no nga kini nga hatagan sila og kuan mga higala no manag pasidungog no sa ilaha usab nga efforts mga higala kay lain-lain mga higala og tema og ingon man gipaningkamutan sa lokal gamhanan no nga mamahimo nga mabulukon ang pagsaulog usab sa kapaskuhan. Kini gawas pa sa mga pahalipay no ginagmayng pahalipay usab sa ato ang mga local chief executives mga higala no. So kuan mga higala no ang makita po nato ang mga hulagway usab sa mga residente sa mga lungsod o ingon man mga syudad nga nangalipay mga higala sa ilaha usab nga nakita mga higala og ingon man nadawat gikan sa lokal nga kagamhanan mga higala no. So speaking of nadawat no duna po nadawat nga proyekto ang atoa usab nga lungsod sa Malboal kay kagahapong adlaw gisubhan na ang TRA or ang ika-tulo nga tourist rest area o ika-pito sa napulo ka TRA sa nasud mga higala nga gipatukod karong tuiga mga higala. So dito sila kagahapon ang mga opisyales sa kining ato ang DOT pinanguluhan ni Secretary Cristina Frasco, ingon man sa Cebu government pinanguluhan ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia ug ingon man ang mga opisyales sa lokal gamhanan sa lungsod sa Malboal nga led by Mayor Inocentes Cabaron. Karon taon dato niya ipapaminaw mga higala ang ilahang mga mensahe no nga gihatod mga higala sa maong pagbukas mga higala sa maong TRA. Apan sa di pa ato lang ipalabang og sayo Sir Dal ato ang first set sa pahinumdom samtang giandam nato atong material mobalik ang programang Government Online. Huy! Nabiktima ka na ba ng fake news sa panahon ng digital media? Learn how to spot fake news. Check the source. Kung di legit, dapat magduda. Check the purpose. Informative or troll post at clickbait lang. Check the ownership. Mapagkakatiwalaan ba ang pinagkukuhanan nito? Check the time and date. Baka naman outdated na yung news na yan, ha? SPOT. Together, let's spot fake news. Tiyakin ang katotohanan, fake news ay labanan. A friendly message from PCO, DepEd, CHED, DSWD, DILG, PBS, at Radyo Pilipinas. Christmas is here! Kabi-kabila na ang parties, reunion at get-together. Nandyan ang exchange gifts, videoke, tawanan, minsan may iyakan. Pero sobrang saya pa rin. Ito ang tunay na regalo ng Pasko. Pagdiriwang na balot ng pagmamahal ng buong pamilya, mga kaibigan at kaibigan. Regalong laging bukas para sa isa't isa. At regalong hindi matutumbasan ng kahit anong bagay. Kaya naman wish namin para sa inyo ngayong Kapaskuhan, mas tumibay pa ang samahan ninyo ng inyong mga mahal sa buhay sa papasok na bagong taon hanggang sa mga susunod pa. Dahil pag lahat ay sama-sama at nagtutulungan, lahat ng pagsubok ay kayang lagpasan. Maligayang Pasko at mapagpalang bagong taon. Pagbati mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Ilang araw na lang, Pasko na! Ang bilis ng araw, hindi ba? Siguro ay nagsisimula na kayong mamili ng mga panregalo. Kaya narito ang ilang simple shopping tips para sa inyo. Iset ang budget para maiwasan ang overspending. Ilista ang mga re-regaluhan at mga planong bilhin para walang makalimutan. Mamili ng mas maaga para hindi makasabay sa dagsa ng iba pang holiday shoppers at hindi abutan ng mahabang pila sa mga cashier.
Kung bibili online, siguraduhing legit ang seller at gawin ang lahat ng pag-i-inquire para hindi mabiktima ng scam. Kung online shopping platforms naman ang inyong option, ugaliing magbasa ng mga reviews para masigurong correct items ang dadating sa inyo. Piliin ring bumili sa seller na may mataas na rating mula sa mga buyers. Maghanap ng items on sale, naka-buy one take one o naka-bundle para makatipid naman kahit paano. Maging wais na shopper. At tandaan, it's the thought that counts. Your presence is still the best present this holiday season. Isang mensahe mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Dengue na mula sa kagat ng lamok ay ating maiiwasan kung 4S ay ating sasagawa at pakikinggan. Search and destroy. Destroy natin yung mga maaring pamahayan ng lamok sa pamamagitan ng pagtaob sa mga kagamitang maaring pag-ipunan ng tubig at pag-intlugan ng lamok. Self-protection. Ito ay sa pamamagitan ng pagsuot ng damit na may mahabang manggas o pantalon o maaring paggamit po ng insect repellent. Seek early consultation. Unang simptomas pa lang katulad ng pananakit ng tiyan, tuloy-tuloy na pagsusuka, pagdurugo ng gilagid o ilong, pagkapagod o pagkabalisa, dapat po kumonsulta na tayo sa pinakamalapit na health center at doktor. Support fogging and spraying. Sa mga lugar lamang na may pagtaas ng kaso ng dengue. Tayo ang simula. Ugaliing maging malinis sa katawan at malinis sa kapaligiran. Siguradong hindi lamang dengue fever ang maiiwasan. Isang paalala mula sa Radyo Pilipinas. For 53 years, the people suffered From heartless communist terrorists. who killed thousands and are killing thousands more. They destroyed families, our youth, and their dreams. There should be accountability for human rights abuses and IHL violations. Our people have had enough of this senseless violence. Thousands have already surrendered. For genuine peace and development. Together, victory will be ours. Kini ang Government Online. Kauban si Carmel Matus. Radyo Pilipinas, Cebu. Balik din yung may gala sa itong pagpanag-uban sa programang Government Online atong oras na alas 9:14 sa Kabuntagon, mga hingala. This time atong paminawon, mga hingala, no, ang mga nahimong mensahe kagahapon sa pagbukas, mga hingala, sa tourist rest area, mga hingala, no, dito usab sa lungsod sa Mualboal nga gitambungan sa atong mga kadagkuan dili lamang dinhi sa Cebu kundi lakip na sa Department of Tourism kundi DOT, mga hingala. Una na itong mapapaminaw, mga higala, ang mensahe gikan usab ni Mualboal Mayor Inicentes Cabaron kalabot ni ini nga mao nga proyekto. Ania si Mayor Titing Cabaron. Account number 8753 Department heads, the department heads of provincial capital, as well as the other staff of DOT, gubot og di ma-mention eh. The chairman of the Committee on Mualboal Tourism Council, Yvonne Cabaron. Kanatong tanan, mayong odto. In behalf of the people of Mualboal, Madam Secretary, I would like to express our deep gratitude and sincere thanks for giving us this very important and beautiful Christmas gift to the town of Mualboal. But this TRA is not intended solely for the tourists of Mualboal. It caters also to those tourists going to Badyan, Alegria, Hinatilan, and Sambuan. So mayors, you should be happy with that. You don't need to ask for any TRA. And it is very important because it would provide convenience and comfort to our tourists. Pagbiyahe na mas gawas, among nakita, there are plenty of stops wherein the different tourists could refresh or go to the comfort room. And now,
They are here in the Philippines. And we are very proud nga Boal-Boal apil sa upat nga unang nabuhat. So I would like Malbulanon to give a big round of applause. And the governor as well, even though she is not responsible for the TRA, but she has given Malbol a lots of projects which have a direct and indirect effect on our tourism industry. She concreted the different roads leading to our tourist destination barangays. She provided solar street lights to the different barangays. And the most important thing that we received from the governor is the water system that she has given to us. I know that our Madam Secretary has other plans for Malboal, but we know how to wait. Okay? It is not easy for her. She's handling the tourism business of the whole country. So, we know how to wait. Maghuwat rami. On our side, rest assured, Madam Secretary, that we're going to support all the way down whatever plans, projects that you're going to engage in Malboal. O magkinahanglan og resolution or ordinance, Tulin Pascuitis, we can do that. And I'm an avid follower of Governor Gwen principle. Buhat may pasultihon, dili sulti may pabuhaton. So, I think I have said a lot, and I'm going to end my message na lang with this. Merry Christmas and advance Happy New Year to all. Thank you, Mayor Inocentes Titing Cabaron. Let us now hear from Congressman Peter John Calderon. Governor Gwen Garcia, Secretary Cristina Garcia Frasco, Mayor Inocentes Cabaron, ang atong mga officialdom hapitanan niya sa Department of Tourism, mga USEC na atanan hapit, atong mga mayors dinhi sa 7th District, atong mga kaigsunan dinhi sa Malboal, ngayong udto kanatong tanan. Every time I had the opportunity to converse or to talk to tourists, not only here in Cebu but in the entire Philippines, the comment that always stands out is that our country lacks tourist-rest areas. Secretaries of Tourism have come and go, but it is only now under the leadership of Secretary Frasco that tourism rest areas are sprouting all over the country. And mind you, they are not ordinary tourist rest area. In all the tourist rest area I have seen all over the world, we have the best tourist rest area right here in the Philippines, right here in Maalboal, Cebu.
Secretary, the main and probably the only driver of the economy here in the 7th District is tourism. And this tourism rest area and the support you have given to tourism here in our part of the province is really godsend. And I can say that Secretary Frasco is godsend for all of us here in the 7th District because she is taking care of us. So, I know that there are mayors here from the 7th District, and they also want their own tourism rest area. To them, I'm sure you will have one in the next few years. Governor Gwen is going to help Secretary Frasco realize a tourism rest area for each and every town here in the 7th District. Because I think we need more tourist rest areas here in the 7th District. As I've said, our main driver of our economy here is tourism. So it is a way of giving comfort and convenience and attracting more tourists here in our area. So with that, let me express my sincerest gratitude to the Governor, to Secretary Frasco, for giving us the impetus, giving us the inspiration, and giving us the facility to make our part of the province the tourism center in the province. Daghang salamat, maayong mudto kanatong tanan. Thank you, Congressman Peter John Calderon. Ni Mayor Inicentes Cabaron ug ingon man ni Provincial Board Member mahigala Peter John Calderon mahigala no, or rather kuan mahigala no sa ilahang paghatag og mensahe alang usab mahigala ni ining kuan mahigala no kuan mahigala pagpahigayon ni ining inaugurasyon ug turnover sa tourist rest areas mga higala alang usab sa lungsod sa Mual-Bual mga higala nga kuan mahigala no giisip kini nga usa sa pito nga naguna no nga mga TRA lukop nasod mga higala ang maong TRA mga higala matud pa no kuan lang ni 3 of the 4 mahingala no kay una na ang Midilien dayon ang sa Carmel natong Lunes, then yesterday was ang sa Mual-Bual mga higala. And of course no ato ang isunod unyag pagpaminaw mga higala ang mensahe gikan usab ni DOT Secretary Cristina Garcia Frasco mga higala ni ining maong event nga iyahag yung personal usab nga gitambungan mga higala no. So mo na mga higala ang kuan mga higala no kining pag hatod ni Mayor Inicentes Cabaron nga gihulagway mga higala nga Christmas gift mga higala, early Christmas gift kining paghatag mga higala sa maong TRA ngadto usab sa lungsod. And matud niya dili lamang ang lungsod sa Mual-Bual, mga turista nga mo bisita dito makagamit ini kundi lakip na usab ang sa mga kasikbit mga higala nga mga lungsod o mga lungsod mga higala diha usab sa 7th District mga higala no. So pagkahuman ni kuan mga higala Mayor Inicentes Cabaron ni sunod usab sa iyahang pagpamulong mahigala ang kuan mahigala no ang kongresista rather no I stand corrected kongresista sa 7th District of Cebu Province nga si kongresista Peter John Calderon mahigala nga matud pa niya come and go na tanang mga sekretaryo sa DOT but this is matud pa the first nga gibutang din sa lungsod sa Mual-Bual and not just an ordinary tourist rest area but equipped mahigala with the facilities no katong naay
cafe, then displayhanan sa ilaha usab ng mga souvenirs and ilahang mga pasalubong mga higala. And of course, the information no about sa lungsod nga ilahang bisitahan and all the other mga higala nga kining kuan mga higala facility. So gihatag kana sa tuwa usab nga kuan mga higala ato ang DOT, funded by DOT. And matud pa no, gianunsyo kagahapon na sa ni Secretary Fresco, madungog ninyo sa iyahang pagpamulong karon na taud-taud ang matud pa pagdugang nila o mga TRAs in the entire country mga higala from Batanes to Tawi-Tawi. And kani mga higala matud pa makatabang og dugang alang usab sa sektor sa turismo mga higala sa lungsod usab or di lamang sa mga kalungsuran o mga syudad kundi sa entire Philippines mga higala no nga kuan mga higala kining ilaha usab nga proyekto. Ani ana mga higala atong paminawon si Secretary Cristina Garcia Fresco. Please do take your seats. Mabuhay and love the Philippines! Mayong udto kaninyong tanan. Dako kaayo ang akong pasalamat sa atong inahan sa probinsya sa Cebu ug ang akong inahan. Bisan asa ko mongadto sa Pilipinas, gibantog gyud siya sa iyang kakugihan, sa iyang kangilngig, sa iyang panggoberno dinhi sa probinsya sa Cebu. Ug daghan sa kay followers sa TikTok. Atong gipangga og gimahal nga numero 1 gobernador sa numero 1 probinsya sa tibuok Pilipinas, Governor Gwen Garcia. I am very grateful and humbled by the words of support of our very hardworking Congressman of the 7th District of Cebu, Congressman Peter John Calderon. Dako sa kayo atong pasalamat sa atong host local government unit, ang local government unit of Moalboal, led by your very well-loved and Bestie, anong sekreto mo? Right, dudalay galangan ni Sud no sa tuwang feed boy gala di ni malikayan kay mo na gyud ning ko Facebook karon mga higala kalit lang sud ang ads nga way abiso mga higala. Tumbalikan si Secretary Fresco. With, of course, our Vice Mayor ug kauban nako kanhi sa League of Municipalities of the Philippines katong mayor pa siya, si Vice Mayor Paz Rosgoni. Inubanan sa atong mga konsehales sa Moalboal, ato silang pakpakan. And may I make special mention of the chair of the Moalboal Tourism Council, Ma'am Yvonne Cabaron. Salamat kayo. Sa atong mga barangay kapitan sa Moalboal ug atong mga SK and all the officials of your beautiful town. Mapasalamaton sa kaayo ko sa atong mga mayor sa 7th District nga naagyod karon. Mayor Gungun Hika of Dumanhog, Mayor Terence Blanco of Ronda, Mayor Carmen Lumain of Badjan, Mayor Larry Llanos of Alcantara, Mayor Vincent Cinco, Mayor Doc Maggie Magalion of Alegria, sa atong mga vice mayors nga naapo dinhi karon. Kauban ako ang atong mga opisyalis sa Department of Tourism nga gikan sa Central Office o sa atong Regional Office dinhi sa Cebu. Atong mga undersecretaries, atong mga directors. And I would also like to acknowledge our tourism stakeholders. Naagyod ang atong Basdiot Business Tourism Organization, Moalboal Island Hopping Association, Cebu Association of Tour Guides,
Cebu Tourism Officers Association, Frontliners Academe and Guides Guild or Flag, our Moalboal Dive Association, Moalboal Snorkeling Guides Association, ang atong partner and attached government agency of the Tourism Infrastructure Enterprise Zone Authority headed by GM Mark Lapid, represented herein by Director Roy Martin and other TIAZA officials. Kaninyong tanan, mga kaigsunan kong Sugbuanon, mayong udto. Niining may aging tuig, na hatagan kita og higayon nga mo adto sa lain-laing dapit sa kalibutan. Lakip na niini ang Amerika, ang United Kingdom, Italy, Germany, Japan, Indonesia, ug ubang pang dapit. Og ingnon lang gyud ta mo nga everywhere that I go, I'm always so proud to share that I'm from Cebu. Tungod kay maghisgot na gani tag turismo, Cebu gayud ang nailhan sa atong mga stakeholders and tourists from all over the world. And we are very grateful for the example that has been set by the province of Cebu of what a successful collaborative tourism governance can do. Thank you, Governor Gwen, for leading the way to how it should be done. Specifically, ang Moalboal, sa atong mga dive expositions and exhibits all over the globe, gibantog na gyud ang kanindot sa inyong dive sites. In fact, I had the opportunity to dive here in Moalboal last June, and I was just in awe and in absolute marvel at the beauty of your natural marine resources. Lakip na ni ana ang inyong sardine run ug ang inyong mga pawikan. Una nga mapasalamaton kaayo ko sa Sugbo, mapasalamaton ko sa Moalboal ug sa atong mga silingan nga lungsod. Tungod kay kamo gayud ang naghatag og garbo natong mga Pilipino sa turismo sa Pilipinas. Og gihatagan kini og pag-ila sa World Tourism Organization. In fact, yesterday I was at a cabinet meeting in Malacanang, and I had the privilege of presenting to our President, Ferdinand Bongbong Marcos Jr., the 6 awards that have been garnered by the Philippines for the year 2023. Una, the Philippines is the world's leading beach destination, the Philippines' leading dive destination, apil gyung Moalboal ana, Asia's leading dive destination, and Asia's best cruise destination. Napili sad ang City of Manila as the world's leading city destination, and most importantly, sa unang higayon, nahatagan og pag-ila ang Pilipinas by the World Tourism Organization, having received the Global Tourism Resilience Award. Alright, mahigala, doon na lang po ni sulod nga ad kadali, no? Bata, atong tiwason, mahigala. Pagpaminaw ang mensahe ni Secretary Frasco, mahigala, kalabot sa mga updates usab, no? Gikan sa DOT, mahigala. Kini ang pinakamahinungdanon nga pag-ila nga gihatag sa tibuok kalibutan sa Pilipinas, because the award is described as being given to the Philippines for having demonstrated global leadership, innovation, and the ability to transcend crisis and difficulties.
and the Philippines will serve as a benchmark for tourism resilience all over the world. Sayod ko nga kining maong pag-ila nahatag ni sa Pilipinas tungod sa napakita sa atong gobyerno ug sa atong private sector nga bisan pa man sa bisag unsang hagit ug kalisod ang Pilipinas mubarog. And nowhere is that truer than here in Cebu, which has always presented itself with the kind of inspirational and phenomenal success that is a benchmark for other provinces in the country. So, as I received those awards and presented it to the President, I would also like to share these awards with all of you. Apil ta niining tanan nga mga pag-ila sa tibuok kalibutan alang sa Pilipinas, the next tourism powerhouse in Asia. Usa sa mga tinguha sa atong presidente ubos sa Department of Tourism, mao ang paghatag sa atong mga turista o kahamugaway sa ilang biyahe. Nga malipayon sila, the journey is convenient for them as much as the destination is enjoyable. And that is why, sa sinugdanan pa lang sa administrasyon sa atong presidente, wala ta nagdugay, gisugdan dayon nato. Ug himo, ang pinakauna nga mga napulo ka tourist rest areas from Luzon, Visayas, and Mindanao. Sa walay pagdapig-dapig, of the 10 tourist areas, 4 raman sa hinoon ang naa dinhi sa Cebu. Ug mapasalamaton kaayo ta kang Governor Gwen Garcia. Tungod kay siya mangyud ang nag-ulo sa paggamit sa turismo isip usa ka sandiganan sa ekonomiya. Mao na nga nakita niya ang value aning maong proyektuha, and she has manifested her commitment and support for the tourist rest areas because the Cebu provincial government has announced that it will build more tourist rest areas all over the province of Cebu. Daghan kayong salamat, Governor Gwen Garcia. Mas nidako ang smile sa atong mga mayor dinhi sa 7th District. Our tourist rest areas. Mao kadto mga higala ang mensahe no ni DOT Secretary Cristina Garcia Fresco, mga higala sa iya usab nga pagtambong no personal nga pagtambong sa inauguration and turnover niining tourist rest area sa lungsod sa Moalboal. Atong oras na alas 9:39 na sa kabuntagon. Palabang na nato Sir Del atong lasat sa pahinumdum sa atong pagbalik. Atong i-establish ato ang linya sa connection, mahigala no. Atong Kauban karon taud-taud atong tinugyanan gikan sa DOH7 nga si Dr. Shelby Blanco. Stop and spot. Paano tayo makasisigurong legit ang impormasyong nababasa natin sa social media? Spot the source. Hindi porke nag-viral, totoo. Kaya laging i-fact check ang impormasyong nakuha at tukuyin kung credible ba ang sources ng mga ito. Spot the purpose. Hindi lahat ng nakapost ay may mabuting hangarin. Ang iba ay may intensyong makapanira lamang. Kung sa inyong palagay ay hindi nakatutulong para sa mas nakararami ang impormasyon, huwag na itong i-share para hindi na magdulot pa ng gulo o pagkalito. Spot the ownership. Legit o edit? I-double check kung totoong nanggaling sa mga legit news providers ang impormasyon dahil baka edited lamang ito ng kung sino para magpakalat ng fake news. I-check muna ang kanilang mga official social media platforms para makasiguro. Spot the time. Updated ka nga ba? O baka outdated na yung balitang na-share mo? Siguraduhin na tingnan mabuti rin ang month, day at year ng impormasyong inyong binabasa upang hindi maging sharer ng mga lumang balita. Let's be part of the solution. We can be warriors against disinformation and misinformation. Maging mapanuri sa lahat ng oras. A message from Presidential Communications Office, Department of Education, Commission on Higher Education, DILG, DSWD, Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Christmas is here! Kabi-kabila na ang parties, reunion at get-together. Nandyan ang exchange gifts, videoke, tawanan, minsan may iyakan. Pero sobrang saya pa rin.
Ito ang tunay na regalo ng Pasko. Pagdiriwang na balot ng pagmamahal ng buong pamilya, mga kaibigan at kaibigan. Regalong laging bukas para sa isa't isa. At regalong hindi matutumbasan ng kahit anong bagay. Kaya naman wish namin para sa inyo ngayong Kapaskuhan, mas tumibay pa ang samahan ninyo ng inyong mga mahal sa buhay sa papasok na bagong taon hanggang sa mga susunod pa. Dahil pag lahat ay sama-sama at nagtutulungan, lahat ng pagsubok ay kayang lagpasan. Maligayang Pasko at mapagpalang bagong taon. Pagbati mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Uy, nabiktima ka na ba ng fake news? Panahon ng digital media? Learn how to spot fake news. Check the source. Kung di legit, dapat magduda. Check the purpose. Informative or troll post at clickbait lang. Check the ownership. Mapagkakatiwalaan ba ang pinagkukuhanan nito? Check the time and date. Baka naman outdated na yung news na yan, ha? SPOT. Together, let's spot fake news. Tiyakin ang katotohanan, fake news ay labanan. A friendly message from PCO, DepEd, CHED, DSWD, DILG, PBS, at Radyo Pilipinas. Nasayod ka ba nga dili kinahanglan nga miyembro sa third sex aron mo suporta sa maong sektor? Dunay gitawag og alay kun aliado sa kausa sa pagpagabana alang sa atong mga kaigsuunan nga nahilakip sa third sex. LGBTQIAA+ stands for lesbian, gay, bisexual, transgender, queer and questioning, intersex, asexual, and ally. Ako usa ka ally kun aliado. Ikaw, pabilin ka bang sakop sa namihik o nag-discriminate? A reminder from DYMR Radyo Pilipinas. Stop and spot. Paano tayo makasisigurong legit ang impormasyong nababasa natin sa social media? Spot the source. Hindi porke nag-viral, totoo. Kaya laging i-fact check ang impormasyong nakuha at tukuyin kung credible ba ang sources ng mga ito. Spot the purpose. Hindi lahat ng nakapost ay may mabuting hangarin. Ang iba ay may intensyong makapanira lamang. Kung sa inyong palagay ay hindi nakatutulong para sa mas nakararami ang impormasyon, huwag na itong i-share para hindi na magdulot pa ng gulo o pagkalito. Spot the ownership. Legit o edit? I-double check kung totoong nanggaling sa mga legit news providers ang impormasyon dahil baka edited lamang ito ng kung sino para magpakalat ng fake news. I-check muna ang kanilang mga official social media platforms para makasiguro. Spot the time. Updated ka nga ba? O baka outdated na yung balitang na-share mo? Siguraduhin na tingnan mabuti rin ang month, day at year ng impormasyong inyong binabasa upang hindi maging sharer ng mga lumang balita. Let's be part of the solution. We can be warriors against disinformation and misinformation. Maging mapanuri sa lahat ng oras. A message from Presidential Communications Office, Department of Education, Commission on Higher Education, DILG, DSWD, Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Kini ang Government Online. Kauban si Carmel Matus. Radyo Pilipinas, Cebu. Balik din sa itong pagpanag-uban sa programang Government Online. Kauban ka po ninyo inyong regular nga host nini maong programa kini si Ate Carmel. Makig-uban ka ninyo kutob ta alas 9:55 sa Kabuntagon. Ning tungura ato na makauban mahigalog na sa atong linya mahigala makahinabi nato live si Dr. Shelby Blanco, ang medical officer for sa Department of Health Central Visayas Center for Health Development nga may nangulo karon mahigala no sa Regional Health Emergency Management Section. Dr. Shelby, maayong buntag. Yes, maayong buntag sa ato minawan and mga avid nga listeners, and of course to you, Miss Carmel, maayong buntag. Yes, Doc Shelby, din ta maglangan, Doc. Atong ipapangutanan ninyo, Doc, I guess last week nag-launch kita niini atong Iwas Paputok ang Ligtas sa Christmas campaign, Doc. May we hear from you, Doc, and may you share information kalabot niining atong duha ka kampanya, Doc. Una siguro, Doc, ang Iwas Paputok campaign. Yes, it's always been our thrust, no, especially at the Department of Health, kani atong yearly, annual, matag tuig na Iwas Paputok campaign, and
I guess it has been here for all these years. Karon nag ato na sang gipalakdan atong campaign no for iwas paputok, and of course natay mga balaod ana ang Republic Act 7183, and of course ang kani atong executive order 2017 dash 28 na mao'y nag-state on the regulation of the usage of these mga illegal nga mga firecrackers, no? And well, kani ato naman ginin it's always been a year campaign, and nasulupo nato nga isugat actually ang atong campaign with news, no, katong sa Lapu-Lapu nga nasunog tungod kay, and of course naagani tay casualties ato tungod sa paputok, of course, and and based on our statistics, aduna gyapon tay mga naangol, no, and of course mga cases regarding injuries due to fireworks. Pag 2022, it's more of katong sa mga kamot, no? We have 33 cases, and then naasad tayo 22 cases nga mata ang naapektahan, and then paa, legs, 7 cases, and then sa forearm or sa arm, 6 cases, and sa head, 5 cases. So nag-have a total of around 87 cases, no, and mo ni sa top 5 sad nato. And of course asa ni usually may tabo, usually street ikaduha, pero ang pinakauna nga asa ni usually may tabo sa Panimalay nato. So mo ni atong datos, and asa sa usually kinsay involved, it's more of the active nga mga involvement, so katong yung magpabuto, but again naasa tay mga injuries nga passive, no, so katong mga nabuthan lang. And of as to the per province or per area nato, it's still Cebu City having the bulk, it's still Cebu province rather having the bulk of cases, no, and then followed by Negros Oriental, then Bohol and Siquijor. As to the highly urbanized cities, it's more or less Lapu-Lapu City ug Cebu City, more or less having the same number of cases. And then as to the injuries, unsa nga fireworks or firecrackers, Wheaties ang pinakadaghan number of cases, and then Lantaka, Triangle, and then Whistle Bomb Fountain, Judas Belt ug Hotdog. And as to kinsang nabutan, no, it's 10 to 14 years old and mostly males. So mao na sa atong datos, and hopefully with our surveillance this year still, hopefully mapaubos ni nato, no. Yes, Doc. Doc, since nag-launch man ta ni ining among campaign sa lungsod sa Konsolasyon, is it also saying, Doc, no, nga ang atuang LGU dako gyud kayo og role, Doc, especially in preventing kining pagsaka unya or atog yung pahingusgan, no, ang pagkunhod sa mga kaso sa firecracker related injuries, Doc? Yes, mao nang gipahigayon gyud nato ang pag-launch nato sa kaning duha ka campaigns nato iwas maputok, and of course the Ligtas Christmas para sa LT Pilipinas sa munisipyo, kay tungod dako gyud kay sila og role. But again, dili lang ni aduna tay role tanan, dili lang ni sa DOH, dili lang pud ni sa munisipyo, but it should be a whole of government and whole of society approach. Matag usa ka nato adunay role to play, no, so since this would require a multifaceted approach, so mao na nga sa iwas paputok campaign alone, we have stakeholders, so DOH, we have the PNP, we have the BFP, and of course since these two agencies is under the LG, so mao nang needs na nato ang LG, and also no LGUs mismo under the LG sad, and
needs nato ang academe and media partners, of course, no? So mao na sa atong mga mga partners who can also help us with this campaign. And of course, talking about community, ang barangay, and then the family, no? Diha man gyud ang tinubdan. So if the family itself ang parents maka sugilon or makapahimangno sila mga anak, especially kay 10 to 14 years old ang usually affected, makaingon na dili na magpabuto or less of the firecrackers, then mas adunay dakong tsansa nga mas mukunhod ta atong kaso. Yes, Doc Shalbay. Doc, after sa kaning iwas paputok, let's siguro skip sa atong Ligtas Christmas para sa Healthy Pilipinas campaign, Doc. May we know unsa ni siya nga kampanya nato, Doc Shalbay? Yes. It's always been the thrust of Department of Health. No, first is do no harm. So dapat wala gyud in any celebration that we have, less ang harmful effects nato, no? And we have started that with the Iwas Paputok campaign, and then second is to protect the individuals, no? So and third, we can celebrate it as one with our whole family. And mao na atong tumong with this Ligtas Christmas sa Healthy Pilipinas nga first kay balo naman gyud ta starting December or ang uban gani last week of November, aduna na mga parties left and right, and when we say parties left and right, kuyog na diha ang alcohol, kuyog na diha ang mga pagkaon, kuyog na diha ang lechon. As they say, Filipinos would celebrate the longest Christmas season, no? So mo na nga starting September pa gani, aduna na yung mga reunion. So mo na atong with this Ligtas Christmas sa Healthy Pilipinas, atong gipahimangnuan ang katawhan nga despite the merrymakings that we have, we should still take note of the food that we eat, and also practice healthy lifestyle gihapon, no? So para at least musugat ta sa bagong tuig nga healthier, mas healthy, and at the same time mo celebrate sa Christmas as one, no? Sa giingon pa sa Secretary of Health nato, Secretary Ted Herbosa, in one of his interviews nga usa sa mga sakit nga common this season would be stroke and heart attacks, and that is one that we should also lessen, no, hopefully with this campaign, Healthy Ligtas Christmas para sa Healthy Pilipinas. Of course, mao na atong gipahimangnuan ang mga katawhan with this campaign. Alright. Doc, we're pressed for time, no? Dahan kaming ganahan untang ipangutana kanimo, but your parting words, Doc Shalbay, to our listening or our listeners sa karong buntaga, ilabi na ang atong pag-awhag, no, sa tumaginikanan, Doc Shalbay, nga bantayan ilang anak nga di taon mapatakag pamunit ni mga pabuto sa dalan, Doc Shalbay. Yes, again, the DOH should not be able to do this alone, and we would require the general public matag-usa ka nato nga mo buhat sa atong unsay atong angay buhaton, no, in terms of these campaigns. So una is the Iwas Paputok campaign, and second, Ligtas Christmas para sa Healthy Pilipinas. Again, first, let's do away with using firecrackers, and as parents, no, kita una ang mahimong modelo sa atong mga kabatanunan, sa atong mga anak, no, and we can always practice safer pagsugat, pagselebrar sa Christmas. Alright, Doc Shalbay Blanco, daghan kayong salamat, Doc, sa imong oras diri nga gihatag sa ato ang istasyonan Radyo Pilipinas Cebu, Doc. Maayong buntag. Alright, mga higala, naputol na itong linya sa komunikasyon kan Dr. Shalbay. Nagpasalamat gyapon ta sa DOH7, no, kay sa kanunay usab, no, nga pag-facilitate ni ini nga atua usab nga pag-interview sa ilaha usab nga mga health experts. Daghang kayong salamat, mga higala, sa inyo nga pagpaminaw. Mosunod na atong news update, mga higala. Kini lamang si Carmel